So hi guys, for today's video is laing food na pod akong i-share sa inyo ha. Kay lagi sukad nga nag-diet ko, sukad nga naka-decide ko nga mag low calories ko o mag low carb ko, is dako jud siya tabang sa ako ang diet journey ug dako po siya tabang sa ako ang lawas. Ug mao din akong kaunon karong breakfast nako guys ug ako ang lunch. Nagkailangan lang kog broccoli, pichay, duha ka egg pero isa ra kong kaunon anak ang ayba ng isa ka egg. Ug nagkailangan lang kog gabi ug batong ug isa ka small size sa kamatis. Ug kanita na nga mga vegetables guys is ako ra ni siyang gikuha sa amo ang kusina. So dili nakakailangan mo gasto og dako para lang muniwang ka. Kay lagi pwede ra nimo makita tanan sa inyong kusina ang imong pwede nimong kaunon nga makahatag na og low carb or low calories sa imong lawas. Ug aside sad anak guys is dali ra pud kay siya i-prepare nga pagkaon. Kay ang uban man good mo ana sila pag mag-diet daw ka is grabe daw ka gasto. So for me guys, dili man jud nimo kailangan nga mo gasto jud kag dako para lang sa imong diet. Og sa ako ang fruits ang akong gigamit ana is kanang kapayas pero tulo ra ka slice ang ako ang gikaon anang kapayas. Og sa ako ang protina ang akong gikuan ana isa ka slice nga isda. Og every time sa nako mag-prepare sa ako mga pagkaon guys, kailangan gipang steam nako na tanan. Kay mao nay pinaka-healthy nga dili ka kailangan mo gamit og mga oil. Pero depende ra gapon na ninyo kung asa mo mas prepare sa inyong pagkaon. Ug kani nga time kay human naman kog luto so ako na siyang giplating. Ug kani nga food guys is breakfast ug lunch na ko siya kaunon kay sa gabi dili na ko mukaon. Magtubig na lang ko sa gabi kay lagi dili man sad maayo nga mukaon sad ka og daghan sa gabi. Ug dili man sad ka mapas mo kay lagi nakakaon naman ka og pamahaw ug paniudto. Ug nagbutang na lang ko gamay mga seasoning ani sa ako ang mga food guys. Nagbutang na kog organic mushroom ug asin. Pero kay gamay ra man lagi kay tanan akong nabutang mo nang nag-add ko og una sa ginamos. Kay kani mangong ginamos akong gibuhat guys is dili jud kay siya para so mo na perfect ra pud siya nga imo siya ipang sawsaw. Pero depende ra sad na sa inyo, pwede kun nyo dili sunon ani nga pamaagi, pwede sad na ninyo walaon ang ginamos. Kay kani akong mga food para sa akong diet journey, ako lang nag-share sa inyo kay basin di ay makakuha mo og idea nga gikan sa kuha. Ug kani sa di ay nga food guys is perfect ni para sa tanan. Katong dili na gustong mag-rice, so kani nga food is para ni sa inyo ha. Ug daghan tayong kasalamat sa iyong pag-follow, pag-like, pag-share sa akong mga video. Ug maora sa day ni ako i-share sa inyo for today's video. Bye oy.